Kamatay niya, nagkisinabot mo. Nawa, gyud, bot, asa to? Asa ka pa daw? Maor na yun. Lima ron. Ogo! Ogo! Lugo. Anong napita? Ogo! Unsa kol? Naon sa kakol? Unsa imong istorya kol? Wala akong kasabutan na imong istorya kol oy. Mga bobo! Na kol, wag akong kasabot sa imong istorya kol. Na, samot, wag ako kay bawon na imong gisulti kol. Mga bobo! Aw, kini sila eh. Tunay pang utanon. Isa-isa. Isa lang yung problema yung doha, bro. Kining tawhana ay wag kasabot sa iyang istorya. Unsa day tuyo nimo, boss? Sa kayong motor? Motor? Sakto ay na motor nagtangarang, brag. Mga sahiro na. Boss. Sakyar ka sa motor, boss. Asam din na siya. Siya lang pangutan na, boss, kay nagdali ang gumi. Hindi totoo yan. Motor ba? Sige. Sige, boss. Kasuwatan na siya, boss, kay nagdali ang gumi. LOL! Sige, ako na bahala, boss. No. Asam di ka pa dongkol. Uy, lisod di tawa na. Muram ni gubog. Naon sa kol? Matay din ni magsilbi. Sige, paabot ng kada ko lang kay tuon ra kong kauban. Siya kong pa doon si mo ha. Magaling kang kupal ka. Ege. Betay. Tay pasahero dito. Hindi totoo Kaya yan. ato dito ko. Ikaw kasama. Bola lang yan. Parinir mo to. Aw. Portahan dito day. Wow. Sigurado kay parinir ko to. Nya nga nung waman mo pasakya. Wala ko pasakya kay kiniliging dita kasabot og English ba? Mga bobo! Ako lang mo to dato. Ta dito guwat. Sige, kaya to dito na dito ay. Kumantay ka tong iskina dito. Na ditong parinir nagpaabot. Sige. Bani ko ah. Kwarta na, dako kayo ng kwartahon ron. Magaling kang kupal ka. Ay, sige. Asa ba?
Huwag lagi risky na lagi. Ako matay. Dire man to ganiha. Akong giinan ka pagpaabot nang dire kay tawgon di ka. Nya, asa na maron nga. Wala man lagi basig, nakasakay tog lain. Tanawa ko naman sila. Natoy power siya kay mauwagtang. Atay man eh. So saya nga to pariner man din takato. Oh no! Parinir to dako kay baga. Sana all. Ayon! Oh, draw! Ano yung giingon ng parinir? O, kani ba? Amo na day. Maan na siya. Huwag lagi kapag sumigas. Agi pa, ginang migas siguro ba? Day ka na rin sa gikan di ay. Nas dinigikan tawanan. Eh, na sakay ari. Kol! Kol! Di ba mamin? Oh no! Kol! Dali, dira kayo mo sakay, magaga dali. Sakay dali oh. Dali na. Hey. Kawan here. Wow! Huh? Ping? Ha? Hong Kong! Where did you go? Sana all. Matay kinot. Anak ka in English ni. Oh no! Tay. Ano sa di na? Di, oy mura man tong ngay pagka-Koreano og ininchik. Bisaya am dinig daw niya. Kamatay niya, nagkisabot mo. Nawa gyud bot asa to? Asa ka pa daw? Mga bobo! Di maron. Lugo. Na, wa gyud kog sabot. Bungi ni, buta. Adi ko buta. Kay, ni istorya man. Ako kay tao na. Asa ka rin ka pa daw? Unsay tubo? Tubo siguro. Ano tubo na ka ba? Oo, sakto ka na nagtapas dito. Unsa man gid ay ba? Ato mo siya sa... Asa? Oh no! Lugo! Wa gyud sabot ani. Lugo? Lugo siguro. Ato siya siguro siya lugo. Kay oy ngunto ko kaniya lugo. Ay asam yan kita ken. Ambot, tagay ng tawana yan. Mga bobo! Jay Bogo! Jay Bebe Bogo! Pungot tigay kog maayo ron. Ugok na Bogo no! Tagay may ugok! Sakay ka? Ato ka pa doon sa... Oh no! Bugo. Bugo boy. Asam ni kinotay. Mga bobo! Di lagi ko Bogo! Sakay naglain oy, sakay naglain. Oh no! Ungo na po ko no! Lagi may ungo! Di po may Bugo! Ah, bawon ako. Ato kag Bugo. Aratay. Do ara lagi kami istorya niya. Research pa ko sa Google og in English niya. Saya man din ay. Kasabot ka bugo. Kaway tarong tae to hana. No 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 no! Tolong diyan kay tara. Sakay ko, sakay ko. No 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 no! Sa problema yun duha, Brad. Nakitawanay wo kay bot si istorya ni. Go.
Hoy, nakurat ka no? No. Okay, nagkasalamat sa imong pagtanaw sa among video nga katawanan. O naotunta nga magbadayon mo sa among sa inyong pagsuporta. O karon, arita sa atong shoutout portion. Okay, let's go. Pasok. Shout out there ni Jenny Arminio no, Tigaluyang og shout out sad sa Gilokers TV Vines. YouTube channel o sa mo asa dayo sa wala pa naka-subscribe, palihog og subscribe then hit the notification bell all. Then sa wala pa sad naka-follow sa mga Facebook page, palihog og follow baka naman. Thank you. God bless. More videos mga amigos. Shout out ko sa Tagaluyang mga chicks. Gibalik. Shoutout ko sa atong usapon ka vlogger nga taga Tacloban City, Francis Lagonelia. O kang Idol Freddy Del Pilar. Okay, suportahin lang tayo ninyo para makabot na to ang atong mga gift paninguha. O ani lang kutob hangtod sa sunod nga mga higayon o mga videos nga mong pag-uploadon. Din nilang kanunay sa Amigos Vibes.